imong mga adlaw, imok? May cancer ka, imok? Samot. Oh, Paing. My goodness. Paing ng Sabel. nang Sabel, paing magawas na. Ako ra istorya ninyo. Kining- Imok paway lang, mag-istorya na tagbalik. Biya ka dyan lang, biya. Maayong pagbuminaw. Ako sa laging Let's klaruhon na yung Pinoy. taon, ha? Huwag taon ko sakit, biya, eh. Maayo rin taon akong lawas yung taon. Ay, ayaw taon mo kabalakan ako, Sige na, taon. Imok. Sige na, pahuway na, ha? Pahuway. Paing, nang Sabel, manggawas na tanan. Dali mo. Dali na mo, dali. Uy, pagkabangag sa ilong ini kalaki, ha? Ay, ngano di ay? Asula. Unsa? Lugaw agad. Mauna tinuod, paing, nang Sabel. Wa gid lagi ko masayo paing. Naghilak gid lagi tos buboy ganina. O, Juan, kanang ma, ninumdum ka. Pila to kabuan ang niagi nga nagdudat ang may sakit si imo? Oh, Tinuod yun di ito. aw uno. Musulti ka ni unta ko ni mo ato, biya. Wala na gid sa kung nauna kay niresume naman ang pagtambali kuan, imok, pagpanambal niya. iyaw lang yun dating haling gidada ang iyang sakit. Pero kuan ba? Di man siya mailhan nga masakiton. Himsog mo siyang tanawon. Ay grabe na baya kayo rong mga sakit. Dili ra gid mailhan. Sumagod. Kadaghan na natog nabalitaan nga ni kalit lang kamatay nga wa ta makabalita nga nasakit. Og dunay uban nga himsog yung tan-awon pero may mga sakit di ay. Og makurat na lang ta kay mukalit lang kamatay. Ingon ana ra na si imok. Hay naman itong maayong laki na ako manghod nga wapan mampauli. Nahibaw siguro itong kanahang dako nga kadukluno na kay ko niya, kadukluno na kay ko niya. Kadukluno na kay ko niya. Pero na may mga tao nga wapa man ko mag-schedule sa pagpanambal. Ano ni? Wapa man. Oy! Hoy! Noon sa man mo? Nga naman mo? Nga wa man intaw ka musulti no nga. May gipamati na di kas imong lawas. Kinuha ko. Kadali ba may kailap sa fake news? Madaot ako nung lawas ni Bondo. Pagkahibaw na mo, nagtapo kinayon, mayong nagkasabot nga mo ang hidayon mo. Nabalakay taon mi. Akin ay paminaw sa mong tanan, ha? Paminaw sa mo. Oh, okay. Wa ko'y sakit. Dili tinuod ang inyong nabalitaan. Fake news. Ha? Fake news. Nga nung man mo maningog, di mo motoo? Mga kauban, di na lang na to disturbohon si Dukimuk, ha? Ang importante nga nakita na to siya, ha? Makarelax, Pon. Oh, Ito na namin, Mak. Ito na namin, Mak. Ito na, Dok, ha? huwag yung motuon ako. Wala gitawang ko'y sakit, oy! Asula. Ngayon di man sila motoo. Masakit ang kakog dagway. Kanahan kitos boboy da. Wa para bagin mo pa uli, gabiin na lang. Hi, Kuya! Aha! Kahap! Ops! Dagan kong pasalubong. Oh, Ako siling pimutang ha, kadatsa. siya mo lang ipamalit ni mo. Awa ko ni palita, Kuya. Gipanghatag ni. Ha? Wala kong kailadong mga ni Dool na ko yung naghatag ani. Basta kay, para imo ko nun eh. Kadaghan ni mga food supplements, nasa random nga pagkaon lang. Trawa ko yan. Awa, kana, awa. Napay cake. Nay mamon. Nay pizza. Basta naghana. Og silang tanan niingon nga, get well soon ko, no? Ha?
Nganong gidawat man yung taon na nimo nga wala ko'y sakit? Okay raman sa ng mga food supplements, kuya. Og labaw ng okay ang mga pagkaon. Ha? Libaw ka ba, boy? Kasukmaguna kay kunimo. Iuli na! Asam nila ko uli, kuya. Huwag mong kailado nila. Nisugatan naman to ko sila sa kasada. Unya, kuya. Grasya man sad ni. Pero may hatag sila ini tungod kay nagtuo silang masakiton ko. Mang iuli gina. Ha? Kay makagaba na. Pero kinsa man lagi akong ulian ni, kuya, ha? Unya, ko hubuhos ko, be. Dagano niya mo ang kunin ni. Labi na ning kwarta. Oh, kwarta? Oo, kuya. Naay nang hataw og kwarta. Pila masaboy? Wag ko kay bawa pila na tananda, kadot ha. Kanang usa ka paper bag ay. Naa di mga kwarta, kuya. Oh, kana. Boy, ang akong punto ba? Hmm. Nga nung wa man din nimo sila sultihin nga dili tinuod ang ilang dabalitaan nga may sakit ko. Kalit lagi kayo, kuya. Ila namang gitabukan. Unya, mudali sa iyo sa glakaw. Wala ko time explain. Lami alubago ng liog ni mo, boy, eh? Oo, kaya. Naranta ng kwarta na, kuya. OMG. Kadaghan ko na, boy. Naman sa tag 500, kuya. Oh, linibo. Na tag 500. Oo, lilibo. 500. Tama. Napoy tag 100. Pero, Ano raw? pero mas daghan ang 100. Onya, may pangutan di ka. Kinsa may akong ulian na ni, ha? Asam ni na ko'y uli. Ha? Sa hasula kini mo, boy, eh? Na-stress malagog kalit ni mo? Gabaan tanini kung di ni nato iuli. Unya, unsa o man ginato, kuya? Ay, naghilap ti, ha? Maghuna-huna ko paagi. Unya, kini mga pagkaon. Mapanos man kung di na to kanon. Iso jarep, oy! Di man masuot ng sa rep. Aw, kaon! Kutob si mo mahurot. May nahuna-hunaan ko paing para ni Imok. Unsa mo naman? Mag-fundraising ta. Ha? Ay mas maayo nga may pundong kwarta para niya. Aron kung ma-admit na siya sa ospital, naada yung ikatunol ni Buboy. Pero, murag doon na naman ay health insurance si Imok ma. Oy, naaman in taon na limit ang insurance, oy. Kuangon ra na labi nag-cancer ang sakit. Pero may kwarta mo sa si Imok. Panaan na na, pero kwartahan mo na. Dako ni, na kwarta dong iyang giapilang salida. Pero mas maayo magyud nang may ekstra nga pundo. Aron inigabot sa panahon na adayoy kwarta. Dili kay kun kanus mahitabo diha pa magkabuang ang tagtungod. Si Buboy rabay ang pamilya ni Imok. Kwarta. Oh, Tempa ma. Pagtabang gud ka ni Imok ang imong tuyo? O lain? oh. Buringog ka man kahapaing? Oo. O sa may mo pagtuo? Pangwartahan ako ang sitwasyon ni Imok? Ingon ana na bagiday ko kasalbahes, paing? Aw, di arabay ko naliwat ni mo ma. Aw, noon sad. O noon. Nya, sa ato ba? Niyan ko na ka ma. Ka-double purpose ng imong plano nga fundraising, ha? Oh, Bayo! oh. Isabel? Paing? Si Bia? Ayaw pagsulti ni Bea, ha? Ayaw siya sultihi bahin sa fundraising. Lainon unya niya pagsabot. Kadiot! Kadiot lang, Bea! Naana! Dali. Dali, Bea, dayon. Ay, Bia! Hi, Paeng! Lingkod. Palingkura, paing. Ay, ayaw mo palabig tagad, oy. Lingkod Bia, eh. Salamat. O sa may ato ni mo, day. Bahin sa sitwasyon ni Imok ba? Unsa man unta na, Bia? Kami, sa akong pamilya, mga paryente ug mga silingan, nagkasabot mi nga mag-offer og rosary para ni Imok kada kapii. Ato lang sa among kapilya. Oh, okay, sab. Mao nga ni ako kay inviteon mo na ako nga mo apil. Og kitang tulo ang magpuli-puli og lead sa rosary. Ha? Karong gabi ikaw ang mulid, Paing. Ha? Ugma ako. Og sa sunod ugma, ikaw na sa nang sabel. Oh. Puli-puli na taana.
Sige ha, mora na akong tuyo. Di na ko magdugay kay maadto pa ko ni Imok. Nalang ko ihatag. Arin ako. Kita lang niya taga-biyasa, alas 8. Uy, Unsa omni ni ma? Ha? Unsa omni na to? Di man ko kamaom Rosario. ako sa gani! Nya sa omni na to ma. Di man ko kamao. Mo palit na lang kog tamdanan na may daghang baligyan na. Maayong pagpaminaw. Sulay ni uy. Aw balibari na lang tos biya. Di pwede. Di pwede ma. Malain siya na to. Hindi na ba yung tinagda na to? Og, unsa nila sa unyay kasulti sa mga tao? Itawag para ba ko nilag bala ang paing sa una? Mao gani nga mo palit na lang kog tamdanan og rosaryuhan. May oras pa man tas pagpangandam. Lagkawa ini eh. Ahat kong tato ni nila. Unsay? Paminaw. Makinig ka sa akin. Paminaw. Paminaw og tarong ha. Wagi ko magbinuang nimo. O kundi lang gihapon ka mo tuo. Pwede rin ka nga kuyugon sa doktor. Magpa-doktor ko. Para lay pamatuod ni mo nga wa ko'y sakit. Imok? Biyag, kabuan ka rin itong buboy ang tanan. Uy, irat ang tinunto. Ha? Paminaw lagi ko. Sugdon ginako sa sinugdanan ng tanan. Unya, react, ini ko man akong istorya, okay? Oh, sige. Maminaw ko. Istorya na. Oh, di ba? Mikal kag imong buhok, nakuratan ka. Ulit tinuod ka istorya. Mao ginay nahitabo. Ha? Ug kundi ka lang gyapon mo tuo, adto tas doktor. Magpa-check up ko. Asa manos mo, boy? Oh, Asa tos mo, boy? Kay ihahon ko to! ihawon gyud nimo? Dili na rin mangyagi mo, Imok. Ulang kamay mo siya kung gibati tungkol sa pagtugay. Macho na ka! Dilakon ko. Ngano biya? Na-realize ba nimo? Na dili sa kang mabuhi kung mawa ko? Dili, oy. Unsa di ay? Nagilty lang ko. Ako kasabot akong gibati. Basta ang klaro lang ang guilty ko. Pero asa na nagpasabot nga, ikamatay na ako kung mamatay ka. Pero, Hindi ay. pasalamat na lang. Pasalamat na lang kung nga dili na tinuod nga masakiton ka. At least siluag na nga ako dugan. Di na ako mag-guilty. Ako na lang ipakansel ang among pag-rosaryo para ni mo unya. Ha? Magrosaryo mo? Para nako? Unta! Ako na lang sinusultihan nga wrong diagnosis. Wala na kang pagutana. Sige, ato na ko. Unahon ako sila sinang sabay paing. Ngano? Apil dayon ta sila? Oo. Ug ayaw kabalaka. Di ko manabi. Nga kabuang rambuboy ang tanan. Ha? Wrong diagnosis? Mao ko ma. Mo nagisulti ni Bia. Askang! Nakapalit na lang hinuong rosaryuhan og tamdanan na. Okay na mo eh. Kamay ram sa kina. Ang importante nga dili na makalid sa pagrosaryo. Kaya na, mabuking gud unta nga dili ko kamao. Mausad. Pero, Oh, ay, saan mo sad ma? dili na madayon ang akong plano nga fundraising. Bantay-bantay lang kang biya kay na. Bandok lang kagid adto kung makitaan ka. Suko gud si Bian ako, kuya. Ang Para imo rawan sa unta to, kuya. di lagi na rason. Ang ko na lang nga sayop gitong ideyahan nimo. Ang ko nabitaw ko. Ang problema na lang nato, mao ang kwarta nga gipanghatag sa mga tao nimo. Unsaon to pag-uli? Salta na ba? Salamat.
Salamat kaninyong tanan sa inyong pagsabot. Ug akong usbon, pasensya gid kayo sa sayop nga balita nga inyong nadawat. Pasensya gid ha. Mangayo kong pasaylo ninyo. Eh, may problema na, oy. Ano nga mo? Ay, masalipay, gani may kay dili di tinuod. Ay, kanya kong nag-uula na mo kung tinuod pa na. Di ba? Namay, bayan! Salamat. Salamat. Ay, wasa pa yan. Ug agi pasalamat ninyong tanan. Kining mga taron. Ay, Ako giandam nga vegetables. Ay, kalindot. Nya mautanon, nya vegetable salad. Ato rin sawaan kini tanan. Ha? Boy, gawas boy. Ay, kalindot. Katong vegetable salad. Coming up! Ta. Naray mga plato ug kutsara ninyo? O dala o? Ay. Ay, asa mabi, asa. Linya lang, dili nga maglamok-lamok. Ay, okay. Ay, Dili ka na tinuod! ay, Oh, ay, nga no man itong kiguwang sad. Ay, nga no man ko, ay. Doon naman yung singgit. Anak ko! Sa mo silang sabil kuya? ako may pangutano nimo nga parehas man ta nga wa ta kaibaw. Ay, among susihon nuk ibok, ha? Kuya ko ninyo, kuya Ay, ko. kami. Among susihon. Yawa sa di mo mo, Ay, sa imong paminaw, madawat ka ako. Aw, Sabel! dawat kayo. Sabel! Uy, Isabel! Ay, sabi! Isabel. Ay, Isabel, tamo di mo lang. Tanawa ba? Isabel! Tanawa. Nakadung sila sa mong hilak-hilak. Nagtuo sila nga may nahitabo. madawat gud ko pagka-artista ini paing. Haskang! Mayroon yun nga wa ko ni kuyog ninyo. Maayos nang sa bilda. Nagtuog itang may naitabo na. Pero maayos na kuya. Nga may bagong mabisihan silang sabil. At Oh. least, dili lang yun siya makunon na og mga kabuang. Mo. Di ba? Kay mag-artista naman di siya. Ma! Oh, nya, kumusta ang audition, ha? Kano sang shooting? Wa ko madawat oy. Ha? Ang ano wa man? Ngun anang edad maghailang gikinahanglan. Way problema sa akong edad. Way problema sa akong dagway. Oh, Ang problema ko no, ang akong inaktingan. O era ko no. ha? Wa ko no ko kasabot sa akong role. Mo ba, ma? Banga lang yung tong direktora. Abang nga. Ha? May rabag gwapo? Bati ra ba kay gnaw? Ma ba? Unya, ma? Oh, Pareho ulit ang duha ini. Nangandoy mag-artista pero palpak. wa sa kumahangol nila oy. Mura sa nabagdakog TF. Ang dili din ako. Nga ano lagi ito kang imok ba nga? Giapila niya. Dako lagi itong TF si Mok. Ay siya, bigi kuha adto. Wa man to siya mga apply. Kining ako, kay nang apply man ko. Kaya nag-wanted man sa sila. Ay, di na ko anang artista-artista paing, oy. How? Ikaw gut? Pero, magunsa man kaha ko sa. Kala ay bayagway buhaton, oy. Paninda na lang trapo. Nayabag ka paing? Kining akong dagway, patindahon lang ni mong trapo, ha? Para lingaw-lingaw ram sa nang pagpanindag trapo Ay, ba? anong trapo man kayo mo ipatinda na kung kamao man ko mangluto? Ano dieg padayonon ko tong pagpamaligya na kog kasava cake o uban pang mga kakanin. Ikaw gut ba? Example ram sa itong trapo gut. Unyang gabi maghimo na sad kog kasava cake para ibaligya na ako ugma. May pa ma. Para doon na kay lingaw. Ay, may ka. Lingaw ka ma. Ako wa na good. Paguna-una sa negosyo diha. Gusyo. Makigsusyo kong imok. Unsa ba sang negosyoha inyong susyuhan? Negosyo? Oo, imok. Aron mo lihok sa ng kwarta nga turong gitigom sa pagkakaroon. Parehas mo ganda nga may mga tinigom na, di ba? Ato ning inegosyo. Aron mo lambo. Mag-business partner, ta? Di lang ko. Di ka gusto maging-partner na ko? Di masingon na. Ang ako lang ba, kanang wa ko hilig ka ng negosyo gud?
Ya, wa sa ko'y nahibawan, ana. Excuse me. Sayon lagi na imok. Mupagawas sa kag kapital. Nya, mupagawas sa kog ako. O magbahin tas ginansya na. Yung nana kasimpul. Di man ko na anak ka simple gud ang negosyo gud. Taas mga proseso ana gud. Di man siya dinagko ang atong negosyo. Ginagmay naman. Kana para dili kayo complicated ba? Mo ba? Ya, unsa man sa lang imong nahuna-hunaan? Maghuna-una ta. Ha? Maghuna-una. Kaya maghuna-una sa ko. Unya, ato na yung ipastada. Ang atong mga nahuna-unaan. O kung unsay atong mauyunan, mao'y atong himuong negosyo. Ay, hindi lang ko paingoy. Ikaw na lang. Samis. Di ka gusto mo asinso? Kontento naman ko nini among kahimtanggod. Kontento ka? Or di lang yun ka ganahan makipart-partner na ko imok? Kaya mas gusto lang yun kang magkaaway ta. Oh, Sakto ba ko? Imok? Ha? ha? Sakto ba ko? Di, uy. O sige di. Maog yun na ako nakita ron mo. Di ka makigsusyon ako kay di ka ganahan. Di ba? Wa kay salig. Hadlo kang manikas ko. Oh, no ha. Ayaw ana ing. Ayaw ana ing. Saing. Di magkukuyong na ana gud. Ayaw na nga mok. Ayaw Ayaw mok. Maog yun na mok. Ay, di lagi ing. Paminaw sagod. Di na ako maminaw na mo. Og ako ning timan-an mok. Ako gining timan-an. Di na good ko makik-amigo ni mo balik. Ha? Goodbye, enemy. Oh, goodbye, enemy. Gaw-gaw gining paing eh. Kuya, ang ano sa ka, kuya, ha? Si Paing malagi to. Lagi? Wala lang itong naggat ako. Sukot ni mo? Oh. Uy, nga naman. Nasuko nga may balibad ko nga makignegosyo niya sa negosyo. Makigsosyo sa iyang negosyo. Ha? Magigsosyo siya ni mo? Unsa man sa negosyo ha, kuya? Ha? Pero kuya, mayroon sa nabalibad ka, kuya, eh. Kaya di man to siya kasaligan. Waa niya. Pida, kuya. Kuya, unsa day unta yang ipasosyo ni mo? Negosyo gani. Unsa kaya negosyo, ha? Maghuna-huna pa kuno mi. Mas maayo sa lun, kuya. Eh, pwede babae, pwede laki, pwede bata, pwede sa tiguang. Kanaanan di ay. Ang pwede sad. Kaya mukhaon mo yung tao. Atas paing na. Ing na doon ako'y nahuna-hunaan. Ang pinakong di ka maging sosyo niya. O di lagi. Kung ano magod ka nang suggest magod ka. Hey. Hilas! Ah! Ha! Hilas na ko! Ha! Ah! Ah! Ako pa'y ni Antonia? Iya pagunggingon na to! Pwe! Oy! Pwe, ito ang Ano laway. naman sa kapaing, ha? Itong ka naman sa kaanang imong hagis-hagis ni, ha? Naglagot kong imok ba? Oh, ano man? Abi pa na kung okay na mo. Abi sa ganin ako. Pero siya mismo ang gusto magig-away na ko, ma. Siya mismo ang dili gusto nga magkauli ang maayo na mong kabubuton. Uy, mao ba? Ha, kahilas ko day niya. Kaingrato ko niya. O si pagtuon niya siyang kaugalingon. Mabit ang magalagot ko. Hila, Sara. Ha, hilas day ka, ha? Antoon ko to. Ah, oy, ma! Imok! Imok gawas diha! Imok! Hoy, imok gawas diha unsa ba? Niya naman ko na. Ay, ay, uy, sorry na. Kuyawan ka na ko. Kalkalig yung buhok na. kuyawa baya na ako ni mo, oy. Ikaw lang ba? Kanang kurat-kuratan mali ka, no? Sige. Nakuratan no kong samot. Okay na ko. Okay na. Okay na. Uyog ko tayong balik, no? Ayaw na. Sige nang. Isulti ang imong tuyo. Oh, Nganong mura magkagnasuko na ko? di tuod. Nasuko man day ko nimo. Kung siya di mong ikasukan ako nang. Ganong imo magiaway si Paeng, ha? Ha? Nagtuo ba kung okay na mo? Pero dili man di ay okay para nimo? Dili ka man gyud ay gusto og kalinaw. Gusto man gyud ay kagagubot. Bangag sa ilong. Nang,
Kadyo Si Bagag sa ilong. Kadyo sa, bisay. Nang, time out sa. Time sa. Kisa may nagingon nimo. Nga akong giaway si Paing. Nga dili ko gusto makig-amigo niya. Ay, si Paing mismo. Awa na. Namakak na si Paing. Unsay na makak? Oh, Si Paing na makak? oh, Jod. Ano? Di na bakakon si Paing nang. O bakakon man. Pero, wa na siya mamakakaron, Ibok. Wa man ko mangaway niya nang. Mibaliban naman ko nga, dili ko makigsosyo niya sa negosyo, kay wa ko'y alambag niya ng negosyo. Kung may negosyo siya, musuporta ko. Kung may baligya siya, mupalit ko. Pero, makigsosyo? Ay, di lang ko alay, kay walagi ko'y alam man na ng negosyo lagi. Onya, be. Nganong niingon man siya nga dili ka gusto makig-amigo niya. Namakak lagi siya nimo nang. Gilaay mo niya pagsabot kuya. Karas Paing nang. Gilaay niyang sabot ang pagbaliban ni kuya. Uy, Buboy, ni pauli na di ay ka, ha? Oo, pero malakaw sa pagbalik nang kaya na daw gikuha. Sige kuya, ato na ko ha. Uy, Buboy, Buboy kadiyot lang. Buboy kadiyot lang, dong. Nang, Oy. dali man to siya nang. Ay, mao ba? Sige, oy, adto na lang sad ko. Sige nang. Kalit magkaluban pagkakitang buboy. Nagsabil. Sula yun ang sabil, uy. Bisugat man. Ito di ay, no? Nawagtang naman tuntun yung kanang pakit-cute ni mo, no? Please, kung magkakayo ka, gaganin na good nga, bagong ligo good. Nya, humot pa kayong sabon. Pero karon, baho naman kang singot. Alangan be. Baho naman kang kwaknet. Yan. Samot. Bito kuya, uy. Alangan. Ikaw ba'y magtambay sa gawas tibok adlaw, ha? May nitagag mayo, di ba ka man mausingot? Nisod sa lagi unta kakuan, kanang mall ba? Para bugnaw. Oh. Ingon din niya kung dagway mo suod kog mall. Unya, nakasandor ako pagbalay. Yan, nakachilas mo ko. Ano lang unta ka magdugay? Ha? Mibalik sa luta ka dayon. Pwede naman unta ka nga mangitaglaing ko, nagyanan, paingon din he. Simple na. Hey. Bito kuya. Dito man kong bilyaran god. Nalingaw raman sad ko. Bilyaran. Bilyaran. Oh. Mo na diha. Ay, Kiat lang naong ni mo. kuya. Nagkita din mi ni Ninang Aning ba? Kisa man na. Ay, basta taga-dapit na kasada, god. Muani ko na siya ugma, kuya. Kinaa siya ikonsulta ni mo. Lunes pa na ito kumabalik pa nambal. Konsulta kami iyang giingon. Oh. Indatin na lang, god, kay gitanduan na ba ito na ako? Liso sa balibaran ni mo, kuya, kung muanhi na. Malain niya. Sus, senyor na ra ba? Dali na may ubos. Yo, usaw man ako pag-entertain. Akong kantahan. Ako sayawan Pina Ilyas. Ha? Sayawan ako, ha? Usaban. Nag-joke ka, kuya. Oo. Maisa ni mo, kuya, eh. Masa na. Korne! Di katawanan? Okay. Oh. Katawan na na. Ay, pasensya na gyud kayo, Dok Imok nga. Nagsamo ko nimo karon bisan dili pa unta nimo schedule. Okay raman lang, eh. Sa mayan, untay kining tuyo ni mo nang. Ay, akong ikonsulta nimo nga ko nga pa. Imong apo? Hain man. Ikaw lagi ako nakita. Ay, tuwa sa bay, wala ko dada. Uy, luya gid ito siya. Uy, loya gutaon ay nga nagkiat ramang ganita. Oh, mo ba? Pila day edad man lang? Oh, hapit na mo 30 ay. Ha? Awi mo na lang tatong ida. Dako naman di ay. Nagtuo kong bata. Nalisod kayo dadon, Dok Imok. Mas maayo nga ako nalay mangonsulta nimo. Unya, ako na lang itodlo niya ang imong itodlo naka. Kaya nga noon sa mga problema nang. Hoy, pastilan. Pwedeng ba ho ang ilok, Dok Imok? Ha? Unsa? No, lagi. Wadyo ko magbino ang Dok. Pagkadaghanan na niya ka nang ipamalit o ka nang pawagtang sa baho ba? Pero may ipek ay. Aw, mo ipek lang og pila ka minutos pero mabalik yung baho ay.
Hilig tingali siya mo kaon og mga lamas nang. Kalabang mga sibuyas, unsa pa ng mga isog nga mga lamas diha. Di man sad. Nakasuway na siya tawas. Nakasuway na oy. Basta kay ang tanan na gyud, tanan na lang gyud tingali na iyang nasuwayan. Hala, no? Patuan na lang siya doktor nang. Basig di na normal ba? Mas maayo man gud nga kaning doktor gud ang mo check up niya. Na, mo balibad man kung ingnon nga paadtuon og doktor kay maligo na sad kuno siya. Mm. Kuan man god kadang di maguna siya hilig maligo Dok Imok ba. Mong di na ganahan nga mulakaw-lakaw. Naaragyo na siya permis bay. Nga sa ato pa, maligo na siya kung mulakaw. Mauna. Ay, usaray tambala na. Kanayang kabaho siyang ilok nang. Oh, Kanang paliguan siya kada adlaw. Hi, Imo. Paligo. Hi, Bia. Hi. Uy, maayong buntag manang. tempa. Ah, Ha! Ikaw gad! Pagbuminaw sa Ikaw yung babayhan na ka ang nakaingon nga bahog ilaw kang akong apa! Ikaw gad! Nang, time sa nang ha, time sa. Anong sibiyan man lang imong gipasangilan sa kabahog ilok sa imong apo? kuya, wala man tani mo manang, uy. Ngano ako man? Dadi yung kumahimong masayap! Imong dagway ang nasa cellphone sa akong apo. Nagsige siya tutok sa imong dagway kay piting gugmahan niya ni mo pero wani mo siya sugtadhang nanguyab sa ma! Hala. Kinsa di mong apo manang? Si Patok! Ay, si Patok bahog ilok? Ibaho ang iyang ilok tungod kay nawadan na siya gana nga maligo sukad nga imo siyang gibasted. Di na siya ganang mo gawas. Hala? Ang di ay? Ayaw sa taon ko pasangin lima nang, uy. Daan naman din siya bahog ilok. Mamangkani nga ako na siyang gibasted kay gikabuhi ko samtang nagatubang mi. No. Kalain, uy. Ako ba nagipasangin lan? Ako ba? Nakatawag ko sa imong gingon nga gikabuhi ka samtang nakatubang mo. Maong imo lang gibasted. Lawgawa gini mo eh. Lingawan niya. Oo. Ikaw Tagsar ko masad balik. akong gisulti good. Wa man gyud ko na makam. Nito manggo. Pero nakatawa lang ko ba? Tuod ay, niyan hilagi ka. Ay, Odi, ay. Pwede di ka ma-invite? Oh, sure. Why not? Kano sa manang party? Ay, di man party. Mm. Mas Aw. maayo gani, apisad si Buboy. Di ay party? Unsa di ay? Gawa sila mo kuya eh. Di mo masakong gidamay. Di man yung guganahan ng networking good. Parehas bitaw ta. Niyaman ta. Hilaya ng tingog ni madunggan ka. Gano'n niya lagi ta. Naikog lagi ko balibad di biya. Nganong i-appeal mo sa nisbiya eh. Sula biya. Sige na lang, good. Sa mga eh. Ato na lang agwan tahon, good. Basta kay, dili ta mo invest. Asa naman imong giingon nga dili ka invest? Kadaga namin noon ining atong sabon o mga food supplements o kape oy. Kita pa yung duha. Napag-make up. Samot. Ahay ni mo, boy. Sige lang, good. Kay under naman tang biya. Sa ato pa, natoy kining nadawat si biya sa pagpamimber natong duha. Pagminyo na nagud mo kuya, aron imo nang ihatag niya imong kwarta nga dili na mo agi pag ingon ini. Investment naman sa hinuon ni boy. Ngano? Mangrektot day kuno ka. Dili. O, mga na diha. Pero kung mga rekruta, may makita lagi hapon niya ta. Mangrektot palagi day ka. Dili lagi. Sumar gihapon. Kusik-kusik lang kasi mong kwarta. Wa man mausik kay niya maning mga produkto. Magamit naman eh. Ato maning magamit, o di ba? O nya, pwede na sa nato ipanghatag. Di ko na panghatag oy. Ibaligya ko ni. Pwede na sad ka nga mga recruit samtang mamaligya. Di ko mangrektot kuya. Bahala na. Sige, bay. Oh, masama na to ha. Kita-kita na tawag ma. Bay. Okay, sige, ambing mo. Di man ko manambal ugma, boy. Hindi ba to? Ano, ingon man ka nga kita-kita ugma. Ay da, ako man gusto lang i-invite kuya sa seminar ugma. Unsa? Wa di ka kay baho?
Paspas ang pag-level up ni Buboy kay daghan iyang na-recruit. Mao ba? Naugawa ko din ng buboy, no? Ikaw, agi ka nilihok. Layo na kikagbiya ni Buboy. Sorry kay Biya, ha? Pero ano, di lang ko ana eh. Okay na to si buboy. Pero, Pero unsa man? pwede naman sa good unta to ibutan ni Buboy sa imong name, ang uban niyang recruits. Bitaw, no? Sige lang, akong sultihan si Buboy. Taon sa man? Ah, Ah, wa palibak ay. tumatik man. Ay, gilibak di ko ninyo. Mulang, Nugawa. Ngano day? ikaw ba? Oh, Sa kadagan sa imong na-recruit ba? oh. Wag ko nimo bahini. Hmm? Pwede ra magiduntat ko nimo nga kining bahinan ba? Kay may share man gihapon unta ka. Mao good boy. Share man na. Wa jud. Ano rin na? Oh. Oh, ay mo kabala ka. Working gani. Oh, ay lang kabala ka gani, kuya. Kaya sa sunod na akong recruits, under na si mong pangan. Gani, doon na ako i-recruit mo nun nga duha. Silang sabit o paing. Sigurado ka, boy? Imo na gid silang na-recruit? At oonon pa. Pero kay bawo ko nga dili siya mo balipat. Unya si Paing. Makahig ras paing. Sigurado gi ka imo silang ma-recruit? Sigurado ko, 100%. Ah, Ah, hi paing. sa'yo tuyo. Na silang sabel? Nangita ka, mama? Oh. Na siya? Sabi mo tuyo niya. Di ba naglikay man kaniya? Anong niyam juga ron? Buboy! Hey. Nana. Hi, Nang. Pwede mo tayo, Nang? Dali, sud, Buboy, dali. Sige. Lingkod, Buboy, oh. Lamat. O sa day mo tuyo, baboy. Isulti na. Muhangyo lang unta ko ni Nang sabel kung pwede unta. Ay, pwede kaayo, oy, Buboy, wag yung problema dong. Wa pa man ko makasulti sa akong Aw. ihangyo, Nang. Ay, bisag unsa pa nang imong ihangyo nako. Pwede gid kaayo. 100% pwede. Ha? Sa ingon lang anak ka sayon? Hindi, kuya. Hindi kam tuo. Ang tuo man ko, labi na sa side ni ng sabil. Pero si Paing manggod, Way na mo si Paeng gawan sa pagsugot. baga agin ang buyo eh. Gipahimos lang gid nimo nga nakalike nimo silang sabil. Anak di kuya. Ikaw na lang unta to, ma? Imo pa yung giapil? Ay, ayaw na lang gug kasuko paing. Nang di ba ko masuko nga, kaaway man ako sa imo, ha? O igsuon silang duha. Paminaw sa ha Hindi paing. ko maminaw, ma. Paminaw ba? Hindi ko maminaw. Aray! Da. Dungga na ko, ma. Pes paminaw kung dili ka gustong langkaton ko ning imong dunggan. Maminaw na ko, ma. Okay. Dong, ayaw ikasuko nga nisugot ko sa gihangyo ni Buboy. Daghan nig igo paing nga makaayo ni nato. Igo. Oh, Unsay buot nimong ipasabot, ma? una. Kanunay na unya ming magkasulti ni Buboy. Makaayo ra nimo, ma. Usa pa na, una pa na. Una pa. Paminaw lagi, paminaw. Ay, okay, padayon. Okay. Una tong kanunay na unya ming magkasulti ni Buboy, no? Lagi. Ikaduha, may chance ka na sad kang beya. Kay siya man ang pinaka-apply nato. Pero, ma, nakaingo naman kong biya nga, di na ko manguyab pag-usab niya, ha? Aw, kung dili na gyud kang beya, katos ginggi nga anak sa igagaw nilang imok. Kato na lang. Ngano? Apil sa dito siya. Wa ko kay baw, pero dako bayag puruhan. Bitaw, no? Mauna. Mao nga ayaw na pakig-away ni imok. Wag tanga na lang imong kalagot niya dong. Ay. Sige. Sige, ma. Huwag tangon lang ako ang kalagot niya. Ay, askang. Ikalima na ning kadukduk sa kong tudlo. Sakit talaga. Kahiasa ning kahuya, uy. Kay.
Screw na, imok! Ah, Gahi, imtingin lang ng kahuya. Okay na. Gamitin electric screwdriver. wamang ko na. Doon na ako. Adiyo ta akong kaon. Mubalik na ko. Sa may nakaon na to. Kalit magkalami.